Kumbati pa der kay mo na ni pag inabuhi na ning ate. Bitawag sa November pa na. Di man na mao. Baton. Tara guys, arang yung tao pa ning kamot magakuha lubang pati naka tagbot-sagbot na. Uy, ralami aka asog saging Di Una. nag-ice cream ng nasabat na Stampil ko. Puno siya. Pwede ni kanan no. Kan ong Kay Lagi aman ni sige. humot maninan. wa pa mo maglaag-laag din kay kapila mi sige harbi ra malak-an ra kay di madahag kaon. Daghana Karon mo lagi. Bukin mo. Nganta, stambil ko. Abribi, kay malaray na na bi. Maka ice cream Yeah. Bawo na abag pa sa pagsundang. Nga ka mangubkob kunan. November ako na bi. Na siguro may November pa nagikalutan dagi kan sa August. September, October, November. Tulo ka buwan. Tulo ka ba ya? 3 months. December na. Nenas papagabre mga muti na ko na si Jack guys. May ako pang muti. Ako na pa. Ha? Kaugi laga. Wala, sayang. Haman. Wala dakuha ra ba day ug Sayang nan. Uy napay nabilin. Nga, pwede pa na. Haman. Sayang. Sa gilaga. Ha? Butasan. Pangatasan na gilaga ron. Na. Nga. Putiin. Wala, day kamuti. Uy, dapat dyan. Uy, nagtapa. Wala, naghanag-unod. Sa imong gilihidan ninan. Kabi pa. Di mo kita taganan. Sige. Kumbati pa der kay mo na ni pag inabuhi na ning ate. Bitawag sa November pa na. Di man na mao. Baton. Tara guys, arang yung tao pa ning kamot magakuha lubang pati naka tagbot-sagbot na. Kumbati. Uy, Uy. pwede na na uy. Malata na. Malata na kay imo nang gikubkub. Pwede na na agad. Ano to? Pwede na tong tulo. Taglagi. Uy, Ginoo ko sa saway. Pwede na mo to. Pwede ara. Uy, dake giket-ket man silaga. Napet age gipanget-ket silaganan. Sayang uy. Patamnon. Bisa sih? Mitis papagabril guys ya. Mati haniti kasi ka mga muti jud. Tanawa guys Sa? Ngujun. Unggod. Unggudon ko na si Janan. Una haniti manguan. Unggoy laki nas papaday. Saya nga uy gipanget-ket dagko na ra ba? Sus, pangaon masilaga ipangetasan. Diyan pwede na ni. Pwede na maguna. Pwede na ni pa pangsaksakay. Mana? Pangsaksakay. Hindi na wala eh. Yan sa ako nagwailain. Sige. Bisa ko mangubkob si zaman noy na mulik pangubkob. Di kay klaro pa. Ito makabuling ka. Mga sudi taanad. Yes no. Kari dari kamro nang liki ag punuan. Nandikinag na. Dari kanang liki ag punuan. Naanan? Tanaw ako anas nani. Batinan. Ano mo kunin si unod kay wa man urutan na ho. Ag mga punuan? Na. Pinabayay gagmay sa puno. Naanan? Naman lagi na. Lagi. Di unod. Dosi ja. Laoy ganahan ko basta punuan pa ha kupubunan magunod. May pag-uban. Cha. Hala Dako jud na si Janan Ilhan. Hindi ba kami masama? Whoops. Kumbati. La, na. Wow, dako. Uy. Tunisia guys. Nakayagi jang unod Yehe. Daday, hawa day. Kita isa dari skuan atong itapok na na. Whoop. Karang kamuti. No na diha ka nagtalem. Iya gaho kay di ko ganan kay mukaon ako kamote ka ng lumpiaon gani queen. Ay kanang kuanon. Gusto ni gani lumpia ra per lamin. Pretohon. Preto ho. Kanang dengagon, nami ang pagdengagon. Terus nani kay daghang kuha tanan pa, nas punuan. Dagko mo gani kay mga kuan. Napas punuan Kapit na gani sa mga kuan mo. Pangbukbuko na ni hapit non. Kun tuod. Kato mga Dohan na guys, dohan na kabuok. Kapay ka papagabril kag mantitoy. pangkuan ra. Katong labdan mo. Balik ra na og tanom. Ano pa? Sina kay makutkut diha. Bulawan man kay mong makita. Sus, mga makarakas mong itlog. Di ay, dyan ko, anong tanawa. Hop. Grabe lagi itong dagwas, pero meron na hong
Primerong abtik primerong kuan to abri. Panglili. Tapi kauna mas ilaga. Na, muna diha agilaga mo nakauna. Nao na yan. Nagliki na lagi na nan. Basta mo liki. Ya. Basta gani mo liki guys na si Ja. Basta muliki dyan na siya. Simuliki ag punuan na adun na. Naga jud na tanawa. Na lagi na tanawa ron. Naaban ni. Kaniha man tong liki. Gara, liki. Ja, pila ka buok? Duha. Aniti man day ka mga muti padir. Ngarag punuan ari. Tako siguro nakajunan. Bau. Sama na. Sama na day. Kung sa ilaga kanon. Ikaon. Kanang inganing Basta puti. inganing kamuti nga. Putiun. Tiun. Gusto mo ito ora. Mo nang niliki. Oh, mo dyan yung Uy, dako liki. dyan nun. Dako dyan si Jari. Lagi, tanawa lagi. Aron dako akajo. Ano guys, tera Hamay mo. Liki pud. Alar lami asi mga muti. Ako sapod pa bi. Sino buling na ron kamot? Wala man ay. Ako sa. Mahal kasi po nga mahal ko pang buling. Uy, daghan nagkuha. Hala, waray bawi. Daghan na nagkuha guys. Bayad yung nanay nga ron. Arang cute tayo sa kamutihan dia. At gamay ra siya pero daghag unod. Ito maning among Bijuhan mo pa. Tay, grabe naghanap ko sa kamuti. Dada guys, ano daghan na magkuha. Pero gamay ra gyud kanang ida na kag mayahan na nagka. Uy, ako'y daghan. Kamis nani, sama ka. Daggag ang mga guys. Grabe, daghan na kamong kuha. Kabayad yung nanay na 200 ron. buwan na ayaw. Daghan na kamong kuha dia. Uy. Dagan sa ni panginabuhian eh. Gut pa ko na. Tay panay na sila nan. Gilamay ana. Uy, nagkatab. Ngani uy. Wala. Daghano. Nang bakla naman. Wala siya kadagko. Ngani uy. Wala. Daghano. Nang bakla naman. Bos nga nagbuti ha. Kuan kamutihanan. Katambid ba? Katambid ba ni? Katambid eh. Mo de dagang unod kay pagtanong tambid ng pod. Mo dai ni ro dagan nagunod kay nagtutambid eh dali tanam. Oh, diha na gikan. Tambid na nagdagagbo. Ingana basta dagan Mga ano, man kay mangunod namo pa na. kuno. Mo de ay. Namong kadwa pa maning punuan. Mo nay Uno, unod. uy, grabe daghan unod. Kamti ha. Unul jaghana kay tambid-tambid man yun. Mo dai ni sang gihingan nagkatambid no. Okay. Kay magsapaw-sapaw. Ay, katambid. Gatanom ba ko yan? Nagkatambid agad. Basta basta katambid ang itlog na nagtanom nan. Gipatanom mo, gipabrief kay haron makatambid. Mo di ay. Yung pilingan tambid. Napakoy na eh. Wala, narabat siya kaya po na tumakit. Head ana. Grabe daghan unod guys. Believe jud ko sa kamutihang nani. Uy, mas Da, tagang tanawa. akong na-harvest. 7 jud ka kilo. Dagko Koy kay mo ha. Nagtag isa di ah. Daghan ka jud unod uy. Swerte ka jud ani nagtanom na. Nagsisigir tog kuan. Daghan na jud unod. Bujag na Nakagad na sila nan guys. Gamay ra siya na kanaro na bitaw. Kamutihan na dana. Dana ngadto. Pila na sa kapunuan pero grabe unod daghan na bujag. Makadangag na permi dali kamote. Pila maninan? Uy, ayaw ra. Uy, Tiyaw. Tiyaw ba jud? ayaw ra. Da, mahal ganin na to sa merkado. Ada, merkado nga. Mahal man ang Dahil mas merkado. Salamat ka, Ajo. Dada pa di saging. Anong ko? Kadaan nila mo daghag saging. Daghan man saging na silang lujo. Oh. Pero daghan na grasya, oy. Ginoo. Thank you. Thanks. Kami din ang agyo. Abti sa nagkaugma kay mo di na Tamis. Basta Ako hindi ay. bis. Pero naabrihan naman siya sa matamis na siguro minan. Kato aba, kuan ka tong didi ka. Dahil miss bye guys, nauli na mi. Ug daghan ka tong salamat danis. Blessings, danis grasya da. Saging nga estampil ko. Daghan ka tong salamat, ya. Danis saging nga estampil ko. Amo nagisipi guys kay lisod ka Diyos. Sila nan i. O lisod tong
napas punggay. Mada. Dapi arang naghanak ka jung kamuti. Grabe gid lami guys. Nalingaw ka jung pangubgob sa kamuti da. Salamat ka jo. Arang ka ka lami kamuti ha kay daghag unod. Na. Ano guys. Dagke na. Dagke ka jo bujag. Bitaw sakto ra sa kadagkeun guys. Tripod na sakto na pang saksakay. Saksak lang may hanganahan ni Nija, ang isaksak agubanda ni amang adeng-agen. Ya. Dadapi Karlan. Ni pada. Kayuyo din ning Karlan guys. Kani saging og kamuti og saging dato sa amang amigo. Salamat ka Jo, danes naghatag sa kamuti og saging. Thank you so much and more blessings, more saging and more kamutis. Salamat ka Jo, God bless you more. Ganahan ko dani kay lami ni Kadyo saksak sa luto ba. Samot na og madeket-deket bitaw siya guys. Arang gajang humuta ka adun sa nay saksak. Abi gajang lami ka adyo. Ganahan ko. Samot nagpadeket-deketan gamay ag dinengag. Sa nay saksak kin nalamian kadyo sa nga tanan. Lami ra ba ni sa bingkahon guys kani. Lami ni sa bingkahon. Amo ning bingkahos nanay. Kuan mi to jang galingan nabungoy klase ang mga kuyas. Mga try og bingka ni kani. Abaw, lami ba na bingkahan or banana cake? Kalimot ko. Or banana cake siguro guys. Maladayin sa may kuling diha. Kain ko. Kain ka? Pagkain ka, tayo luto-luto. Di. Ano man? Ko anak. Kapag ikaw. So guys, mora namang video rong adlaw. Thank you for always watching guys. Nalingaw ko sa ko pangamuti dito. Bye-bye. Kani ang